Hello mga igsoon, ako din si Kuya Neil. Nanaputay gamay nga pulong nga i-share kaninyo karong adlaw. So it's been a while again no nga maka-share na pud og balik diri taod-taod na pud. So akong i-share kaninyo is may tungod sa 1 Peter 1:7. Ingon diri, these trials will show that your faith is genuine. It is being tested as fire tests and purifies gold. Though your faith is far more precious than mere gold, so when your faith remains strong through many trials, it will bring you much praise and glory and honor on the day when Jesus Christ is revealed to the whole world. So sa gi-reveal ni Lord sa kuha, may tungod ni sa moment sa itong kinabuhi. Na mga moment nga malipayon ta, na moment nga magulanon ta, na moment nga nag-inusara ta, na po'y moment sa kasakit. So I experience sa karon bago lang gyud moment of pain, sakit sa tiil. Kay kami lagi naglaag at tumiog Pambam Falls, then wala lagi tay ka ng exercise ba, wala tay stretching, so nahitabo gyud na-enjoy na ko ang among paglaag, but then paguli there is stress nga nabuo sa akong tiil nga naglisod ko sabot nga nung sakit gyud kaayo ilihok. So, in moments sa kaluyahon, sa sadness na ako, I ask the Lord, I turn to God. In moments of success, sa mga kalipay, I turn to God. I thank the Lord. But this pain, in this moment of pain, dili na ako nakita nga dili pa enough ang ako ni balance sa pulong, dili pa enough ang akong mga na-experience, akong kahibalo. Nakita na ko how I responded. I responded with anger. Kay kanibitaw magsakit ta tapos dili ta timanon. Magselpiti dayon ta. Mingon dayon ta nga panahon gani nga magtaot ka mo atiman ba ako panahon nga ako'y magtaot dili ka mo atiman. Tunay mga murmuring sa tong kinabuhi. Daghay mga questioning. Then mabuo na po dayon ang panahon sa i-isolate nimo yung kagulingon, maginusara ka. So tungod lang sa moment of pain, feel ni Lord ba nga daghan pa daay kay ko kinanglan nga matun-an, kinanglan nga ipatubo nga pagtuo diha sa Ginoo. Even in pain, dapat day akong reaksyon diha sa Ginoo is to turn on Him, calm myself, and ask help nga dili na ako ni makaya kung wala siya. So nagiray mga pagsulay nato no nga dili maiwasan munang mga igsuon. I just want to remind you nga in this moment of pain, bantayanan day kay nato. Kaya kung atong lawas na gay maningil, dili na magpamatuod nga si Lord gidi ay i-allow niya ang mga every moment tong kinabuhi para matest ta on how do we respond sa panahon sa sadness, sa panahon sa success. But then in this moment of pain, una mapasalamaton kay kuno nga along the way padalaan ko mga tao, i-encourage ko, nagpakita og gugma kanako balag bati kay kung kinaiya panahon sa kasakit. Muna siya nga in every time gid ay mubati tag pain, remember gid ay sa goodness nga nabuhat sa Ginoo sa tong kinabuhi. The moment nabasa na ko ni siya nga pulong, nabuhi siya ba, i-allow na niya to reveal diha nimo kung unsa man gyud imong respond diha sa mga kasakit nga imo na experience. So ang kamatuoran ani is ang atong Ginoo gyud gabuhat siya og something sa atong kinabuhi nga dili gyud ma-shaken sa panahon sa kasakit, dili ma-shaken sa panahon sa kalipay, dili ma-shaken sa panahon sa mga pag-antos. Just like gold in the fire, the hotter it get, purer it becomes. So mga igsuon, akong advice, ayaw gyud i-resist ang process. Kung naalaw man gyud ang mga pagsulay, mga moments nimo nga dili nimo masabtan, God is working within you. Remember mga igsuon that God is building something in you that cannot be shaken. Maura ka to mga igsoon. Bye-bye.